Mayong buntag, ako si Mountain Mouth Mercy. Niadtong Pebrero ta 2022 sa adlaw sa kabiling nga bulan, nakadawat ko og usa ka mensahe gikan sa akong paryente sa Pilipinas, si Marilyn, pinaagi sa Facebook Messenger. Sukad niadto nagpadayon ang among pagistoryahan ay matag adlaw, ang ngalan nga Mountain Mouth, gikan sa akong lugar nga Yamaguchi. Ang mountain nagpasabot og bukid, ug ang mouth nagpasabot og baba. Uban nini nga ngalan, nagpadayon ko sa akong musika, sulod sa 36 ka tuig. Sukad sa una, ganahan kayo ko magtuon sa akong kagikan, sa akong pagsubay sa linya sa akong inahan. Nakitan na ko nga konektado kini sa Pilipinas, ug labaw pa sa mga lumad sa Mindanao nga gitawag og Bagubo. Ang akong inahan kanunay mag-awit, ug akong gibati nga ang ugat sa iyang musika. Anaa usab dito, napagyudag ang paryente sa Pilipinas nga wala pa na kumailhi. Usa ka adlaw magkita ra gyud mi. Mao kini ang akong gihunahuna samtang nagpadayon ko sa akong mga kalihokan, ug niadtong Pebrero 2026 nahimong tinuod ang akong damgo, nalipay kaayo ko. Nakaplagan ko sa akong mga paryente sa Pilipinas, karon gamit ang Google Translate. Ginahubad na ko ang English ngadto sa Japanese, ug akong gisulat ang akong mensahe sa Japanese, unya gihubad balik ngadto sa English aron ipadala. Pagkahumana na, ginabasa na ko kini pinaagi sa voice message aron ipadala uban sa akong tingog. Tungod sa among koneksyon ni Marilyn nga adunay parehas nga apuhan, hinay-hinay nga misamot ang among koneksyon sa ubang paryente. Karon daghan na kaayo mi nga nagkahiusa, labi na sila Johan ug Marilyn. Ligon kaayo ang among relasyon, nakakonek pud ko sa akong mga paryente nga Pilipino nga niya sa Japan pinaagi sa Facebook. Nalipay kayo ko nga makastorya og gingani nga pang adlaw-adlaw nga panagistorya sa English. Mayong buntag naghimo ko og kanta karon, hinaut nga nindot imong adlaw. Gisulat na ko kini sa Japanese, gihubad sa English, ug gipadala uban sa akong tingog. Sulod na kini og kapin sa usa ka bulan. Nining paagiha, nakaila ko sa ilang kinabuhi ug kahimtang sa Pilipinas. Nagtuon ko sa Pilipinas sa English ug usab sa Bisaya nga pinulungan. Sa matag pulong ug tingog, nakadiskubre ko og bagong kalipay, pinaagi sa among komunikasyon. Mas klaro na nako kung unsa akong mabuhat, unsay makapalipay nila ug unsay paagi aron makaabot ang akong kasing-kasing ngadto kanila. Dako kaayo akong pasalamat sa akong mga paryente sa Pilipinas. Usa ka adlaw nagdamgo ko nga makaadto ko sa Pilipinas. Apan una sa tanan nagpaabot ug naghinam-hinam gyud ko nga moy na ang akong mga paryente sa akong gipuy-an nga yutang na tawhan. Ang Sooshima. Dito sa Sooshima, akong silang dawaton. Maguban mi sa Ryuzaki Onsen ug mobisita sa lubnganan sa among kagikan. Akong ihatag ang tinuod nga pagatiman nga gikan sa Japan. Kini mao ang akong gihimo sulod sa GP6 ka tuig, ang pagpadayon sa koneksyon sa mga tao.
Ang pagatiman sa kabukiran sa Sooshima, murag pagatiman usab sa yuta sa akong kagikan sa Pilipinas. Tungod ni misamot ang kalawa mo kaligon sa akong pagbati. Mas naigugma pa ko sa musika, nagtuon ko sa English, Bisaya ug Jawapanese ug usab sa AI. Ug nasabtan ako pag-usab ang usa ka importante nga butang. Bisan sa bisan unsang panahon, ang pinakapundasyon mao ang tinuod nga kasing-kasing ang paghunahuna kung unsang imong mabuhat para sa uban. Karon Marso 86, 2026, nakadawat ko og mensahe gikan sa usa ka paryente. Palihog, paghimo og kanta para sa ika-80 nga kaadlawon sa usa ka tawo nga among gihigugma. Sa Japanese kini, aron namong maambit sa among mga higala sa Japan. Oo, malipayon kayo kung amuhi mo kanta para ninyo, kay paryente man ta. Karong buntaga naghimo ko kanta og liriko. Una gipadala nako sa Japanese, unya gihubad nako sa Bisaya. Aron bisan ang dili kasapot sa Japanese, makabati gihapon sa Milsan. Og makaya na sila lang how sila'y paryente sa Japan na kuno sa kasing-kasing. Payo kayo magkong tanda akong nasilapi, padayon ko saan kinabuhi biri sa Tsushima Yamaguchi. Tunga sa to ikisib banginista ug tunga sa to nikisa o sikero, papadayon ko ningi nagala. Sulamat kaayo kadena sa kariko, Yamaguchi Furshado. Handa sa dormang mas meshi.